Fourth-class municipality sa lalawigan sa Bohol gustong makakat-on sa best practices sa dakbayan sa Mandaue. Mibisita sa Mandaue City Hall ang mga opisyales gikan sa lungsod sa Catigbian ug nakighimamat sa mga city officials ug department heads. Kabahin kini sa ilang benchmarking sa tinguha nga makakat-on sa mga maayong programa sa syudad nga mamahimong mapatuman sa ilang lugar. Lakip sa gitanaw nila ang pamaagi sa Business Processing and Licensing Office o BPLO aron makakuha og ideya sa mga pamaaging gipatuman sa mga nagnegosyo. Gitanaw sa bila ang command center subay sab sa pagtan-aw sa mga programa alang sa Disaster Risk Reduction and Management Office nga pwede sab ma-apply sa ilang lugar. Gipahibaw sa Vice Mayor sa lungsod nga tinguha na nilang patasan ang ilang kategorya alang sa sunod tuig. Among gi-apply po sa may mga best practices sa solid waste management nga ma-apply namo sa Catigbian. Labi na pag-manage sa mga basura dito. Okay, katulo bahin sa kining maong kuan sa human system dinhi. Amo po nakutagay sa MDRRMO kuno sa man po ma-apply namo.